Patay ang 39 anyos nga lalaking rider human masaghiran sa van sa National Highway sa Sitio Lalaan, Barangay Santo Niño sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental. Sa investigasyon sa San Jose Municipal Police Station, gasubay sa taytayan sa Lalaan ang rider paingon sa San Jose. Dihang nasaghiran ang side mirror sa motorsiklo ni ini. Gingong nawagtangan og balanse ang motorsiklo nga mihatod sa pagkasukarap ni ini sa kalsada. Sa kakusog sa impact, nalabay ang 39 anyos na rider ug naparok ang ulo ni ini sa railing sa taytayan. Gidala sa rescue vehicle ang rider sa ospital apan tungod sa head injuries nga naangko ni ini, nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Gingong wala magsulob og helmet ang maong rider dihang nahitabo ang aksidente. Gingong misuway pag-overtake sa usa ka bus ang van nga gikasugat sa motorsiklo. Gisikop sa kapulisan ang driver sa van. Apan gibuhian ra usab, human mapakyas pagsaka ang mga kabanay sa biktima sulod sa reglementary period. Wala pa muluwat og pamahayag ang kabanay sa nakalas nga rider. Reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang giandam sa kapulisan batok sa driver sa maong van.